This video, mag-room tour ta. Let's start with outside. Charot. Hindi na yan, room. Oh my god, it's so cold. I miss PH. I miss Philippines. The hot and very hot weather. It looks hot. It's not. Ooh, nag-snow day kagabi, guys. Hindi ko yan na-feel, ha? Good morning, Inchan. Good morning. Okay. Let's go. This is our bed. Ang akong bisyo. Mata na ko, ginahan ko nga i-arrange dayon ang habol before magbuhat og lain. And then, this is my table. What is funny, kay nasa table ako ang husband. Kay maghimo pa yun na siya sa iyahang kuan kanang job. After his job, napapagid intaw na siya work sa iyang brother dira. And, akong online class diri. Oh my guys, barato kayong Daiso diri. Kani. Oh my god. I'm crazy about wooden things. Wow. Cute kayo guys. Barato ra kayo na. From Daiso. And our little Christmas tree. Yun. And then, pakita sa nako ang mini refrigerator. I'm sorry guys. Katag pagyud kaayo na siya dera. Ilang apple na nidam ko kaayo, no? And then, batasan sila yung gagmay nga apple. Cute kayo, actually. Oh, nga to kong cherry. Liday, apple eh, nga gagmay dahil. Kani, tamis siya, kani sausaw lang. Napaintaw diri ang mga sobra sa birthday sa anak sa akong igagaw, mga inatayan, diba? Laban kay day, init-init lang. Napa ang munchkin ni Atiban. I'm sorry about my husky voice and my runny nose. In Korea, mahal kayo ang itlog, guys. So, kung taga Pilipinas mo, madadara yun in town, kaon mo dagang itlog dira, ha? Kaya igabutin mo diri, makapurdoy ang itlog. No, makapurdoy. Kung ang itlog ha, mahilis. Kung no, ako na husband, sus, buwan kay tugkog tay. Yun. And freezer, kani kay basura na tay. If you have leftovers, sige, ako nang i-mention sa akong last video nga isod ang ilang mga leftovers sa freezer. Yun ilagay. Ice cream. Di sa tabag patintal dahil katong diet. And then, nakita na yun ninyo ang katag. Nagluto man kong itlog. Sige, hingos girl. Una, di ay mo ang kuan. Among laundry. Among mga hinay-hay. What is good? Na-amaze ko sa Korea kay manglaba ka. Inigawas niya kanang basa siya but dili siya magtulo. Idiretso na ano siya kuan mauga naman sad ang baho madadarasan. Actually ilang daw ni diri kay lahi ra gyud kay sa Pilipinas kay ang atong daw ni no humot di ba kayo ang diri kay bisag usa kay ang ani siguro daghan kay kung gibutang but wala gid siya smell. Mura ra gyud ang daw ni gani sa Korea kay mura siya para pa soft sa imong labanan. Dili siya murag pangpahumot. Ganun di ko mo try ani later but I think it's not gonna work. Ang gipalit gahapon ang pasalubong ng bayan, di ba? And my breakfast for today plus egg and then mo din ni ang
hinatag sa akong mother-in-law from Daiso. Kani guys, wooden churbaek. From Daiso gyapon ni. And ilang kamuti. Nagihatag sa siyang mother. This is good for our diet. And here, we put our seasonings here. And noodles, and rice, and everything. Kana. Oh my God. Sorry, day. Nabaguhan ko sa panahon diri, day. Okay. Nasab na ka ng bugnaw kayo. Nag-negative naman dari. Ang spam day barato rasad kayo. Kana. Energy drink man siguro na. Basil. I forgot to ask my husband. Ano to itlog na eh. Finally, makakaon na gyud ta. So, that's for today. See you soon. Mwah.